Manglaba na unta na ako, but nakadumdum ko na aman ay snack. Sige ra gig request akong anak na maghimo ko ani dugay na. Sige ra kog kalimot kay way lami ang mangga diri ang mga manang gagmatitoy kaayo, dako-dako lang gamay sa Jolene. Mahal pa. But this time, I made it. 5 lang ka ingredients ang needed. O, di ba? Guwapa kaayo siya. Okay, close up one more time. It's creamy and delicious. Yeah, 5 lang. Condensed milk, whipped cream, graham crackers, mangoes, and a pinch of salt. Tamis kaayo ni siya, magsakit imong tilaok pagkahuman nimong kaon. Wala na katamis. But way problema na, mag-inom lang tagdaghang tubig. Open your mouth. Way problema na.